Hello mga bay, kumusta? Mayong adlaw nga Webes ka na itong tanan. Ano sa man yung ataw? Niingon mo ko nagkanding ibidli. Ingon mo ko kanding nga ni. Gapon wala dyan ko ka-video kay na busy ang akong kigol sa gapon. Ang sana may orasa nakamata gapon. Diba, nagkapina na kayo may ito isang gabi. Hapit na laon na sa kadlawon. Karon niya naman akong amo o doon ako na mga mata. Ingon siya alas 8:30 ako na may mga mata. Karon akong gihimo ng alarm ko alas 9. Jesus Maria Josep kay akong cellphone na lobat man. Wala man na ni alarm sa alas 9. Hala, pag alas 9:15 ni nawag naman na among badge. Ingon siya, tawag na ang among mga lang budyog na nganong wa pa ng mata. Basta kay lupat lagi ko sa katri. Katri oh. Okay na nga mong katri, okay na mong kwarto. Napakisamin sa amin. Mga gadget, mga pampabeauty, tanan-tanan. Ang nagkaya mong kwarto na, okay na. Dara ang kabinet, dara sa kuy gagaw. Dora man may diri sa kuy gagaw. Dito mo speakers daghan mi. Dara kong katri o sa akong kuna. Tapos hindi na piti daghan. Dora sa kilid kay kapuyan ako si kapriyan ng kabinet. Mani ako rang ibutang da ako rang gitapad kay gusto na ko mutanday ko ni pinilo. Dagang isina mong kausara sa kasimana malapa. Tara mga kuan mga sunglasses galing niya. Mga chinchancho, mga sa pa diya mga lalang mananap de galaray. Unsa naman iningon naman ko ani Carnero nga ihawonon. Ay sa malapa ko. Ingon ko kanding ihawonon. Mga laba magugod. Kanusta ba ko ato ng laba? Ato pa man tong may aging Webes. Ang aron sang adlaw no ng laba ko. Nahala. Sa kasimana naman din niya akong labunon. Sa kasimana na akong labunon ito. Okay ra niyo sa kasimana. Sa amuaga ni atong unang panahon. Tag sa kabuan na yung laba. Kay mahal kay Hebron. Magsigiming dula na buntod, padidit. Sakay sa palwa. Na, niguli na nga buslot na mga purol. Basta mga lubot na nga pahak na, daghan na masanat saman. Kay, na nga buslot na. Niguli, magsige na dagyaw-yaw kung inahan. Sige lang mo kiat. Mahal kayong Hebron. Alam ka, asa na ni kasimana akong labunan na, nimao na yung piot-piot. Humot pa man. Limahong piot-piot. Sa kasimana. Nga labunan sa una ba? Kisa man diha, sige. Mga labunan sa una, ibutang raloyo ng portahan. Ang tulawon sa altar, ibutang. Nya, karon kay na may mga bisita, mga bot. Na alam, punpon, butang loyo portahan. Nya, kanya ba mga bisita, no? Mugara, baglingkod, anang kanang kuan kilid sa putahan gana gyud kanang naitunga-tunga unya miyon unsa meron ni mahong piot-piot. Ang labuno na dito ay kinabuhi tugnaw na kay mga bay inag magabi lit na man kay tugnaw karon unsa na ka ang panahon. Ubay dito akong labunan, duwa ka sako. Okay, daghan man kayong suot. Mga baga, ba? Duwa ka sako. Pwede na ipagaling, duwa ka sako. Nasa wala guro man dagay, gahugot na. Tantan dyan. Ingunig kuan ba? Ingon nagkiningson ni iro ang ihawonon. Ano man nagdawan naman ni bay. Imo props na panglabay sa mga amo ba. Na di na ko ginhawa sa masin. Tinang puno sa akong ibanan. Sa kanbats kong uban. Tapulan yung maglaba bitaw sa una
Basta takulana gyud mga donut na lang labunan anang kuan. Luyo pultahan. Inig unsa ni inig tan-awa na. Nangakuha nga tas-tas na intaw, nangagabok na gipang agop-op na gipang unsa ni gipang lumot na mga labunan. Naluyo sa kuan. Dili talag sara maglabar diri pa kay budget kay sabon. Ingon na dayon ang mga amo. Murot ng sabon. Mo ni mabalaw intaw may budget. Paabton di usa ka buwan kani usa ka box. Nya daghan bi kay mi. Kani usa ka box kinahanglan paabton di usa ka buwan. Una kung gina ko agaw siya may tagalabad diri. Kung gina na budgeta kay dumambot sa ka bulan. Nya kay kausa nga lagot na kay ko ba. Kung gina kung amo nga laki kay sige magreklamo. Kung di man mi mangaon na ng sabon. Kung gina sa akong kalagot ba. Ito nahilom siya din. Karon bag-o lang nasa mga gipangita ana-ana. Moingon na lang yung taon siya unhan namin niya nga. Okay, kabalo ko nga dili mo mukaon ato. Kay ako mangginan makapungot mo kasi pangita nang wala diri wala dito pangitaan ta. Nya perminti na lang ba kanang sakit na kayo sa dulonggan. May siguro mga 5 ka buwan ay ako mo react nga. Di man mi mga ona sige magreklamo sa nangahurot. Ako may ireklamuhan kanunay. Karon no taw-taon. Karong adlaw mga to na po mi og merkado car. May naglista naman sa pagkahapon. Kada semana mami diri mamalit. Nya may rabag mamalit og tagagmay piting daghana halang karyada na pod. Nya gahapon namalit sila og bugas na pod, bugas, idibol, mga tomato paste, mga asukar, gatas, idibol. Daghan kayon pangaryada na pod. Pura gaba ang bugas pabalitok ng bugas pastilan. Kada sa usa ka bulan pimi gini sila diri mamait bugas. Na daghan kayo hala natangtang ang props kitang upaw. Ay kinabuhi sa pobre laban lang ta kanunay ani. Sa na oras diri alas 10:58 ang takna sa kabuntagon dinhi sa nasud sa mga balas. Ug init is gawas man kita nyo init. Pero bugnaw kayo ang kuang panahon. Ini nga. Naitag nga mga mulutay ani. Atayar. Mato. Sayon raman akong lutuon karon. Duha ra ka putahe. Tulo di ay. Tulo ka putahe ang gulay. Manok. Kanon. Kaya wala man ang duha ka bata. Sa lata, malakaw man sila. Ito, ilo na lang yung tanan. Padayon na ta sa itong mayong tumuning kalibutan na. Palag. Bisag unsa na konsini kadagkos mga balod nga ihapak sa matag usa ka nato. Kaya ra nato ni at least ang importante okay ra kaya atong sani kahintan basko gyapon itong mga kalawasan. Nadyo mga panahon na magreklamador kita no. Samot na mga panahon nga nasubraan na po ba so reklamo ta anira mga dingding mga putahan mga kuan mga silhig mga sapay mga gipanghawiran na to di na ta mayaw-yaw mo reklamo na dino basta iluwahin ta pagka reklamador na mo kabalo jud mi nga wa gid mi mo usa ni pasagdahi kanunay jud ka nagagabay ka namo sa iluway gid mi Lord na reklamador kay musahay nga sayod yun mi nga mas daghan pa nga nagantos kaysa namo so salamat gyapon kay Lord mga ilang tagpasaylo ani sa pagkareklamador na to importante yun nga basko gatong kalawasan labos ta na tumamahal sa kinabuhi yung sao na lang no itaw na yan tapos sa diyan mga sa kinabuhi bahalag usa ni bahalag magkinaunsa basta basko lang kanunay ang mga kalawasan moro gina mga pag-ampo pangandoy basko kanon yung kalawasan dunay magkaong katulos sa kaadlaw ana kontento na ta na makinabuhi okay na nakaya diri gusto na gid ta na akong balhin nindot na akong gi-post to gabi ba gusto na gid ako mabalhin no kay 130 ang sweldo nya na pa jud kay day off swerte na kay diri na day off makapahulay ka at least makarelax ka sa mong kagalingon bisag wa kay mga unsa ni mga kaila nga mga katagbo-tagbo basta mga kaulakaw lang ka nang gawas makarelax lang ka
sa ning mga panimalay ba. Kami ri wa man video kadalasan gid diri mga katabang video pero antos lang gyapon ta ani sa atong mga kinabuhi, no? Dili gyapon ta mo surrender para sa atong mga mahal sa kinabuhi. Sa ano lang resibo. Imbalhin ko sugod po sa uno. Tayo ti ko na sugod po ta sa uno yung sa uno na akong promise taon sa akong pinalangga. Muli ko sa iyong graduation mo gina akong gihawiran jud nga mga kuan mga pulong no ani. Bahala mi kinaunsa diri antos taman-taman. Pailob, taman-taman. Pailob kanya na pailob nga taas pa sa kuan. Taas pa sa lapnis unsa ni sa taas pa sa unsa ni sa una sa saging. Sa daghang salamat ni tanan mga bay. Ano akong labunon hapit na ni mahuman. Ako na magipanglawgan sila tanan dito silong and okay na po tanan nakapanglimpyo na naguna na ko ganiya sa gawas. Kung gipanggunahan ang mga tanom, mga bulak, kinamulak na akong kamatis. Ito naguna akong gipang ana-ana ang mga kuan mga yuta. Mingaw mo mga garden inahan yung garden gyud. Sa unang panahon, kaya ko mga tanom. Ito, pero bakar ito siksab-sab. Pailob lang gyapon, pailob dito sa tuwa, pailob gyapon diri. Bisa gasa ta ni paingon, pailob kita tama-tama. Ilon lang ninyo tanan daghang salamat. Hindi lang mga atay Yan, salamat yung mga baya. Padayon lang tani sa ato mga ito mo. Kining hindi ka buka. Mga inyo nagsara mo sa Facebook. Ay! Ng Facebook.